Hi guys! Welcome back to my channel. Narito sa kusina kami guys. Dapuan ako diya. Uy, paliyot na guys! Paliyot na kami guys. Kaya parang kamay-kamay tatanawon ba? Karon guys, kay Friday man. So, tawagon na to. Oh, it's here. What? Napatay kasi patala ko laga. Tawagon to Gilas Day guys. Tanawa na yung matsura guys. Oh, good package kayo na. What? O, diba? Hilas na yung ko guys. Kay tulo na akong sigot. Mahilis na dyan akong make-up. Parang si inyuhag. O, ang daman ako ni para si inyuhag. Mag-limit ang aircon guys. Ngayon namin. Char. Diyan na to guys. Ay, kay katol kayo. Sige na tagpangyer-ker. Ay, gabi eh. Nindot na dyan yung perminti malipyuhan ang aircon. Baka hanay kay initulong na sa gabi eh. So guys, ubanin ko ninyo sa kung pagpanglit ko sa aircon. Tara guys, mag-ilis tingali ko guys para dili mamilit ang ano deres ko ang lawas abog. Ang atong labutan eh, hilas rabak ko. Guys, para din sa inyo ang sura Natunaw na guys, kay init kayo, wala jud na anad sa kuan. Init. Hilas kayo. Labog muli sa bukid. Ato ra ilalom sa mangga, duyan-duyan taghoy-taghoy ngitag hangin. Dire, dili pwede go aircon o hilas kay na. So tara guys, ilis ako. Guys, sumana si Hilas, nagkuskus sa iyang aircon, no? Nata karon sa kwarto, guys, kaya nagpahangin. Wala na ko na video-video ganina ng kuskus, guys. Kaya nga ako ang singot, nagtulo, sus, mura kong abat. Nanuksok ng liquid eyeliner o eyeshadow sa mata, hastang halanga. O, nahilis ng lipstick, guys. So, magpahangin-hangin ako din, no? Kay taod-taod mong mata kong alaga, guys. So, ang gabi, guys. Limpyo na kong aircon, hanay na tawa ni matulog-tulog. Di na ta sige care-care kay wala naman tong mga abog-abog guys. Char. O, dire lang po taman guys. Bigay akong cellphone, malubat ng kapoy kay gunit guys. O, daghang salamat sa tanan nga nalingaw sa akong vlog nga good vibes lang talaga. Anong bad vibes guys. Okay. Kapangit man ha. Pangit na nga itong naong bad vibes pa yun ta sa amot ng pangit. Wala tayong spesya si kalibutan. So, good vibes lang talaga. Para nung life, good ng good vibes, guys. So, dali lang taman, guys. Daghang salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Lalo na sa mga Tagalog. Kahit hindi niyo ako naintindahan, kayo na nag-adjust. So, bye! Daghang salamat, guys.